Hayig soon, maayong adlaw ug maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And kini nga pulong sa Ginoo, no, dako kay siya kanang kahimuan sa atoa. It because this word gina-encourage ta niya. Kina-encourage ta niya how to live according sa iyang gusto sa atong kinabuhi. And ana siya sa Jude chapter 1 verse 22. Tabangi kadtong nagduha-duha. Gamay lang siya nga sentence but dako kay siya kanang kahimuan ba sa ato ang kinabuhi. Imagine that the Bible says no nga ana siya tabangi kadtong nagduha-duha. It means gina-encourage ta niya nga dili ta magkinabuhi nga kita ra ang usa. If na ay mga katawhan nga naa sa atong palibot nga nanginahanglan sa encouragement, na nanginahanglan bitaw og kanang tabang nung gikan sa imong kinabuhi, then i-extend ang imong help, i-extend ang imong encouragement. It because the Bible says no, tabangi ang kanang nagduha-duha. It because a lot of people no nga na sila sa situation karon nga na ipagduha-duha, wala sila kabalo no kung paano sila moduol sa Ginoo. But through your life no nga nakaila, then duol ka sa Ginoo, then you extend your help sa ilaha. And sa unsa man nga pamaagi, i-share si Jesus sa ilaha, i-share si Jesus sa ilahang kinabuhi nga siya ang makahatag sa ilaha og kanang encouragement, nga siya ang magahatag sa ilaha og kinabuhi no nga walay katapusan. Kini nga verse, brothers and sisters, reminder ni siya sa atoa no nga dili ta pwede nga magkinabuhi nga kita lang, dili ta pwede nga sa ato ang pagduol or sa pagsunod sa Ginoo dili nato i-share si Jesus sa uban ng mga tawo. Kini nga verse gana-encourage ta niya no sa ato ang kinabuhi, sa atong pag-alagad sa Ginoo nga kinahanglan i-share nato ang Ginoo sa mga tawo nga wala pa nakaila sa iyaha. If nakay nakaila nga tawo nga wala pa nakaila sa Ginoo, then i-share si Jesus sa iyaha. It because ang katong nga tawo ang iyang gikinahanglan, ikaw no nga mag-share ka kang Jesus sa iyaha. That's why, brothers and sisters, no, sa atong pagsunod sa Ginoo, dili ta pwede mahadlok, dili ta pwede magduha-duha sa atong pagsunod sa iyaha. And kinahanglan nato always mangayog ka ng kusog, giyagikan sa iyaha para mabuhat nato ang kanang gina-entrust niya sa ato ang abuluhaton, no, para i-share siya sa uban ng mga katawhan nga wala pa nakaila sa iyaha.